ng Manila Broadcasting Company sa Pilipinas. Iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Ihig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga daw mga friends, okay ka na ba diha? Kay ani ana ang atong programa nga maghatag og usab kaninyo ug dugang informasyon bahin sa maayong palawas. Dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Atiging inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. But before sa tanan, reminder lang, tumar sa imuhang EXL Makabuhay Capsule aron nga permi abdik himsog ug parain sa tuang buhay-buhay diha. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement alang sa inyong kasayuran adunay 17 ka mga klase-klaseng halamang gamot ug mga bitamina nga mahatag para sa kaayuhan sa atuang kalawasan. Sama sa Garlic Plus, Makabuhay, Ashitaba, Neem, Guyabano, Turmeric, Moringa, Vitamin C, Sodium Ascorbate, Vitamins B1, B6 ug B12 ug uban pang mga sangkap nga herbal. Usa kini ka preventive, multi-herb superfood, prebiotic, immune booster ug detoxifier. Gila kini natural antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, cancer healer ug natural pain reliever. Ug uban pa mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus para sa kaayuhan sa atuang panglawas. Dugang natong pakisayran karon ang bahin sa ahos isip halamang gamot. Usa kini kasangkap sa atuang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Nakaila naman gyud mo ni ining ahos no. Kanang ginasagol gad gud ninyo diha sa inyong mga ginaluto o ginagisa. Ang bunga ani nga kanang puti kakuhaan og saponins, tannins, sulfurous compound, prostaglandins, alkaloids, volatile oils ug allicin. Ug ang dahon na ay protina, fat ug sulfites. Ang mismong bunga sa ahos mo ay unang parte sa maong tanom nga ginagamit isip tambal ug sangkap sa mga lutuonon. Mamahimong gamiton kini o kanon nga hilaw. Pwede po dukdukon, hiwaon aron nga makuha ang duga. Mamahimo usab kini nga pabukalan ug imnon nga murag tsa ang tubig nga gigamit sa pagpabukal. Ang iyang dahon ginagamit usab nga pangtambal sa pipila ka balatian nga sagad ginapabukalan kauban ang bunga niini. Makatabang sa pagkatagalibyo sa pipila ka balatian ang ahos sama sa alta presyon, ubo, rayuma, tonsillitis, sakit sa ulo, hubak, samad, pinaka sa insekto, impeksyon sa microbius tiyan o appendicitis. Unsa kining balatian, unsa ang mga angay buhaton aron malikayan kining appendicitis ato ning sayron sa ato ang pagbalik. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Master Harry Eba, Nabunturan, Davao de Oro. May 31, nag-choke naman ko, di mo ko kaginawa. So I was rushed to the hospital. It found out that it was a myocardial infarction. Grabe na akong pagpayat. Nalay milagro na hitabo sa ako, Pastor. Makabuhay product. Nagpalit ko duha ka box. I took it every day. Na-changes akong breathing. Nagpa-to the echo ko otro. Yung nag-normal man to akong to the echo. Magpa-stress test na natingala ko, normal tanan. Then I realized because of the Makabuhay capsule. Then among ko'y gouty arthritis, including my arthritis was cured. Gitagaan og gahom sa Ginoo ang Makabuhay capsule. Nakatabang gyud itong Makabuhay sa kuha. Balik ko parahin ta dinhi sa atong programa nga gibugna sa EXL Makabuhay Plus nga puno sa gugma og pagpangga kanato nga mahatagan kita kaalam og impormasyon kaayuhan para sa atuang panglawas inubanan sa pagtuo pagsalig sa atuang labawng makagagahom. Nasayod ka ba nga ang ahos usa sa mga active ingredients nga nasa EXL Makabuhay Plus capsule? Ginagamit aron makatabang sa pagtambal sa pipila ka health conditions kadtod kalabutan sa blood system ug heart. Gikaingon nga doon na kini mirakulosong epekto sa taas nga kolesterol, coronary heart disease ug hypertension. Ang ahos makatabang sa pagkontrolar sa blood pressure, makahatag og alibyo sa gibating sipon sa mga hamtong dunay antibacterial, antifungal ug antiviral properties. Busa, i-apil ang ahos sa inyong diet. O di ba kaha, tumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement ang usa ka kapsula, kadunay duha kalusok sa ahos aron nga healthy ang heart ug blood system. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement gama gikan sa 17 ka mga herbal ingredients, bitamina ug minerales nga gikinahanglan alang sa himsog nga lawas nga layo sa mga balatian. Well, ang appendicitis mauni ang pagpanghubag sa appendix.
Kung maapektuhan sa mong kondisyon, sagad masinati sa pasyente ang pagpanakit sa tuong bahin sa tiyan. Mamahimong mo grabe ang pagpanakit kung muubo, mulakaw o unsa mang klase sa paglihok-lihok. Gawas na ini mamahimong magsuka o mawad-an og ganas sa kaon, kalinturahon, magkadahiyarhiya o mag-constipation o magtututot. Mamahimong magka-appendicitis kung dunay napundo nga gahi nga hugaw sa appendix. Tungod ini, mapunduhan kini og makadaot nga klase sa bakterya ang appendix ug dinhi magka-impeksyon ug manghubag. Dugang pa niini mamahimong hinungdan usab sa mong kondisyon mao ang bulati sa tiyan sa pasyente, tumor ug dunay injury. Ug pinaka-epektibong tambal sa appendicitis mao ang pagkuha sa apektadong parte. Una, ang operasyon mamahimong mahatagan ang pasyente og antibiotic aron nga mawala ang paghubag ug daling makuha ang appendix. Ang appendicitis dunay nagkalain-laing klase. Acute appendicitis, pinakagrabe ni siya nga klase diin manghubag ang appendix sa pasyente tungod kay ang hugaw anaa nagpundo sulod sa appendix niini nga di na magawas hinungdan magka-impeksyon. Subacute appendicitis. Ang appendix mohubag apan ang mga sintomas mokalit-kalit lang og gawas sama sa acute appendicitis tungod gihapon sa hugaw nga nagpundo. Ang kalainan lang kay humok ang hugaw nga nagpundo mao nga di kaayo siya grabe. Chronic appendicitis. Sa chronic appendicitis, ang pasyente makasinati og dugay-dugay sintomas. Kini tungod kay ang appendix dunay buslot ug samad. Bisan og walay nagbara pero ang buslot ug samad makapahubag. Sa recurrent appendicitis, dili pa kaayo dunay grabing kondisyon ang pasyente. Apan dunay manghigayon nga magbalik-balik ang mga sintomas nga bation pero sagad dili kaayo ni siya sakit. Non-obstructive appendicitis, dili kaayo ni sakit og grabe kay walay kaso sa pagbara apan kung susihon nimo dunay papanghubag sa lining sa appendix. Ug kung mapasagdan mamahimong mo resulta kini sa lain pang klase. Ug aron nga malikayan ang mga kondisyon, kaon og high fiber nga klase sa pagkaon, prutas, gulay, whole wheat, brown rice ug uban pa. Gawas niini batasan ang paghugas sa mga kamot. Una mo kaon labi na sa mga bata aron nga matanggal ang unsa mang mga itlog sa bulating nga nikupot diha sa ilang mga kamot. Ug gabi ninyo maayo nga panglimpyo sa agihaan sa pagkaon sama sa tiyan ug tinai ang pag-inom sa duga sa ahos. Kinahanglan lamang nimo ang duha ka cloves sa kanang ahos, duktuka kini og ihumol sa tubig. Mamahimong buhaton kada adlaw imnon una ka pamukaon para sa kinatibuk ang kahimsog. Ang anti-inflammatory o antibacterial properties niini mo makapahupay sa sakit ug ang antimicrobial compounds makapatay sa mga bakterya, fungi, virus ug parasites sa lawas. Ug labing maayo friend, batasanon ang pagtubar sa usa ka tinuod nga herbal capsule. Ang herbal capsule nga daghang benepisyong kaayuhang mahatag ug ang herbal capsule nga mobatok sa mga klase-klaseng sakit o balatian. Ang herbal capsule nga mirakuloso, ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement gama gikan sa 17 ka powerful herbal ingredients giusa diha sa usa ka kapsula nga mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement aron kita himsog ug layo sa sakit. Ug kini nga mga ingredients proven effective nga cancer healer, immune ug energy booster, antioxidant, body detoxifier, memory enhancer, pain reliever ug pinakanindot nga pagkaon para sa himsog nga kasing-kasing, atay, kidney ug uban pang vital organs sa tuang lawas. Para sa mga dugang kasayuran ug impormasyon bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, tawagi ang numerong 0917-728-1434 o 0907-968-0085. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyong dapit. O syempre, friends, una ta magbulag-bulag, usa na usab ka bunawanong pulong atong pagahinumduman. Kinutlo, gikan sa basahon sa mga panultihon, Kapitulo 10, versikulo 2. Ang mga bahandi sa pagkadautan walay kapuslanan, apan ang pagkamatarong nagapalingkawas gikan sa kamatayon. Remember, dili kompleto ang atuang adlaw o ang atuang kinabuhi kung wala ang Dios sa atuang kasing-kasing. Hangtod sunod higayon na usab mga higala, uban-uban gihapon ta sa kanunay. Ako ang inyohang Ate Ging, dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas. Kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay.
Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434 sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Radyo natin. Ma'am, unsay ngalan na to, ma'am?